parehong gidayeg sa World Health Organization, WHO Western Pacific Region o United Nations International Children's Emergency Fund o UNICEF ang malampusong vaccination rollout batok COVID-19 nga gipatuman sa City Government of Kidapawan. Resulta kini sa good vaccination practices of the city government nga nasaksihan ug nakatunan sa mga representante gikan sa WHO ug UNICEF. Sa ilang COVID vaccine post-introduction evaluation sa dakbayan kaniadtong adlaw Miyerkules, Abril 20 ni ining tuiga. Personal nga gidayeg sa grupo sa WHO ug UNICEF, si City Mayor Joseph Evangelista ug ang local health officials sa city government sa malampusong pagpatuman sa bakuna batok COVID-19. Nga matod pa nila, angay usab nga sundon sa ubang local government units sa nasud, ilabi na ang ubang LGU nga adunay low rate sa pagbakuna sa kasamtangan. Napamatud-an sa WHO ug UNICEF ang kaepektibo sa sistema sa City Government of Kidapawan alang sa COVID-19 vaccination rollout, human nga nanguna ang lungsod nga adunay pinakataas nga vaccination rate sa tibuok Soccsurgeon o Region 12 nga mukabat sa 90% vaccination rate. Kini nagpasabot nga niabot na sa 9 out of 10 ang mga individual nga nabakunahan na sa Kidapawan City batok COVID-19, nga mao ang adunay pinakataas nga vaccination rate kumpara sa uban pang lungsod sa Cotabato Province ug sa tibuok Rehiyon 12. Personal nga gipasabot ni Mayor Evangelista ngadto sa WHO ug UNICEF team ang maayong pagkahanay nga sistema hinungdan nga nakabot sa syudad ang ingon kataas nga vaccination rate ug ang pipila ka pamaagi sa pagkontrolar sa city government sa pagsaka sa COVID-19 cases. Kalakip ni ini mao ang pagpanghatag og food assistance sa mga vaccinators, paghatag og insentibo sa mga tricycle og public transport drivers sa paghatod sa mga vaccinees ngadto sa vaccination hubs, clustering sa mga barangay diin ang pagpabakuna gipaduol sa katawhan, paghatag og cash assistance sa mga pasyente sa COVID-19, pakigtambayayong sa pribado og publikong mga tambalanan alang sa pag-atiman sa mga pasyente sa COVID-19, abtik ng pagbutang sa isolation o quarantine facilities, higpit nga pagpatuman sa quarantine protocols ug ang pagpabakuna sa mga bata nga nag-edad og 5 hangtod 11 anyos. Apil na ang mga batang nag-edad og 12 hangtod 17 anyos. Subay niini ang vaccination good practices sa City Government of Kidapawan, irekomendar nga to sa ubang LGUs bisan sa ubang nasod nga ilang bisitahon aron hingpit nga makontrol ang kadaghanon sa COVID-19 infections ug kini gipasalig sa WHO ug UNICEF. Gikan sa Kidapawan City, North Cotabato, kini si Ronda Patrol 26, ROCHELLE May Dahan para sa Ronda News.